maayong buntag. So karon nga vlog guys, dadon mo na mo sa magdrive ta kay maayo man ang panahon. So magbisaya ta karon. Magbisaya bisdak ni nga vlog. So shout out sa tanang mga Bisaya di. Ubani ko ninyo sa among pagbiyahe dinhi sa dalan sa Ohio, sa countryside sa Ohio. Sa countryside sa probinsya sa Ohio. Mana? No na? Sakto na daw? Basta, tanaw na lang mo sa akong vlog sa drive lang ta, tapos naay kanang kung naay mga murag ninduton atong ipakita sa inyo. Today may paingon sa akong amiga kay gimingaw na pud ang mga bata sa amo, gimingaw sila gituwa sa ako, so bisitahon nato. Nagpadana sila og picture nga luto na ang mga pagkaon naman dyan ay akong ingadto sa ila ba. Nagluto siyang biko nga tapol, tapos nagbudbud, so daghan siya gilutoon niya. Akong ipakita sa inyo ha. So karon tan-awa lang isa ninyo ang among kanang ang amo murag akong dan ang kalsada nga mo agian paingon sa ila ha. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog, sa akong kuan isuda ba oy magkuan wa man ko'y mother tongue sa among subject sa una ba, pero atong suwayan suwayan na to ning Bisaya. Bisaya biya akong dako, di biya ako kumaayo mo in English kay sige ra biya ako kaping classes kung mag-English nga ang subject sa una. Nagsiyaw-yaw diha kray, sige na enjoy na unta malingaw mo aning akong vlog karon mga langga. Salamat. It's an ocean of the wild mustard, my favorite color, my favorite flowers. Look at this, the ocean of yellow flowers. My favorite color.
Dong. Dong. Hapit na ta abot dong no? Hapit na? Hapit na kuno may maabot. No, me. Abot na ta. Abot? Ambot sa imong lubot. Ambot? Sa imong lubot. Imong lubot? Ang sa lubot? Ang sa man lubot? Why are you talking about my lubot? Sa mga langga. Abot nami. Duol sila sa say ko na kanang nagianan sa train sa release ba, so unya ako pakita sa inyo. Ina ayo kusga na kusga na ayo ngari ta agis kusina, we ngari agis kusina. Rain rain huy huy naabot nami. Magbisaya taron day kay mother tongue naman taron na nagpansit siya. Ayaw ba nito? Kay mura na siya nga lata pero nabugnaw na lang. Nganong wanan tanan nimong giluto nga lata? Ha? Ya nagbiko siya ingon siya na pud ate murag na lata nya. Pansit siya mura pog na lata. Puro lata. Mura lata nya. Unsa pa ni iyang giluto? Lata po ni imong chicken curry, unsa man ni adobo. Adobo niya na lata po. Pork sa tika, bumok siya. Tapos nagbudbud pud siya. So mo jud ni nga nganong ngari jud ko kay nay pagkaon daghan. Terno man ribbon. Yeah. Na may ribbon si Aya, oh. Liwat ng ate Khrykry. Easy learning curve. Unsa inyong gikaon? Unsa man na? Unsa man na inyong gikaon? Unsa man? What am I eating? Unsa man na? Musarap babinka. Ipakita ko no, ipakita bibingka. Sitaw. Sa? Bod? Ginamus. Bod? Ginamus. Bod. Wala sa bukol. Ha? Matud pa sa among mga bana, bingka ko nun eh. Bod, balang ko ini day? Ibu ka mata na. Kunti Oh, absolutely. No, maybe. Nya kay wa na bang huna kanimo di him nga pabiko. Lata pa yun. Musta na imong pansit nga? Samot na nagkalata. Init na. Alis na na. One reason she has my old resume already. Without 250 things. I'm not eligible. I don't have Salamat ka din. Hi, guys. Hindi. I'm not fresh out of college. You have to either be Musta? Gwapa kayo? Gwapa kayo kong miga? or Sabi pagkaon ko? Gwapa juga siya. Kaduha na ako na ni. Kaduha na ni nako. This is my second. Ani Bisaya, irain or bod kamot basta balanghoy ni siya. Unsa daw? We did. We actually have ample supply. Unsa imong pang I thought about selling it on the black ngayon market. plato? Asa unong plato? Dira ay kari ay kanang disposable. That's exactly right. King, exactly right. Babysitting. Hi guys. Say hi guys. Guys, say hi. Get the didi. Wa pa ni mahilis day. Ito sila. Aha. Mutya ka baliling sa baybayon. Hi guys. Hi guys. What do you want? No, that's peanut. We will plant that tomorrow. Peanut. Agoy, ginoo ko mahagbong ta. Guys, so hugas na ta karon. Mentas manghugas ko, mag-shoutout ko sa akong mga amiga. Shoutout kang Wandering World. Beshi.
101 Food Travel and Marcus Fresh. Hi, Beshi. Annie in United States of America. English teacher in France. Sa akong mga sisterakas, kang Just GCA, Kambal, Lifetime Journey, Beshi, and Giselle Love. Jadi ako karon sa balay sa akong amiga, guys. Tapos siya nagluto. So ako manghugas. Ugma, matabang ko sa ila, maghimo og kuan sa garden. Mag-garden ni ugma. Magbuna kung maayo ang panahon. Kabuntag din, maghimumi og pandisa tapos mag-garden na. Selfie Kinan Diaries, Sissy Love, o si Papa Joseph, Nonos Food and Travel, shout out to you. Roby's Foreign Family, Life in United Kingdom, God, hello Sissy, Gwen, Barbara, Mr. Rights, Degfred, and Hellrock Channel, shout out to you. Sweet Skate, Summer Rain, shout out also sa akong mga kabladi, kang Libod Suray Palaboy, Kuya Romel, I think magbabalik sila, guys. Diana Rose Gabiana, Ludilin, Lalag I am Yona, hello? Hello? Hi? Hi, Ren. Hi. Say hi, guys. Hello. You know, hi, Mama. Hi, Mama. Hi. Now, hello, guys. Hi. Say hi. Say hello. Hello. Can I talk to Rain? Hello? Day, magbisaya ta, Day. Day. Uy, bisaya ta. Kanang, bisaya ka? Bisaya ka? Ha? Sige, sayaw. Pasayaw ako, Day. Day, tiglang kuyot naman na yung lugot, oy. Sayaw. Nalibang mo ulit siya, ma'am. Oh, lagi. Kalibang mo. Nalibang na day na. Shoutout sa tanan, day. Sa mga taga-taba mo. Tuwason sa din ako hugas case kay para duwa namin sa mga bata. So wala na ako ma-shoutout sa sunod na lang. Please comment down below kung gusto ninyo magpa-shoutout. And salamat sa pag-support sa akong channel karon. I hope you guys enjoy. And I'll see. Kita tag-otro ninyo. I hope you guys will enjoy. Kita tag-otro ninyo. This is Khrykry saying, have faith and smile always. Ano may Bisaya? Kini si Khrykry nag-ingon nga ayaw kawad og paglaom. Kini si Khrykry nag-ingon nga ayaw kawad og paglaom og
balot o ngisi. O ngisi lang pirmi. Choink, murag ko. Ngisi pirmi. Salamat guys. Salamat kaayo. Story about Felicity. It's about a little girl. Okay, sure. Okay, now I can't see it. Okay, you do like that. It's about Molly and the Dog by Felicity. So this is the story, guys. I'll show you, and then she's gonna act. I'm gonna read it, and then they're gonna act. We'll see if we will. Kuya, you'll be the. Who's gonna be the bandit though? Okay. No, I'm gonna be the police. Kuya. And the Dog by Felicity. Made by a girl. One sunny day, there was a girl who had no friends. Her name was Molly. She didn't have any friends, but she did find one. It was a dog. A few days later, the girl got trapped. But the dog was so loud, the police came by. Police. Masabi akong narrator. I can't read this last part due to the fact that she wrote it too close. Shout out to Esther. What did I just say? Shout out to Esther.